Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon, pitsa 5 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki midagmal og mga babae na dakpan. Drug testing nadugang sa serbisyong karavan. 25 ka slots sa TESDA scholarship gibuksan. Sa kauluhan, online services sa marina alang sa mga Pinoy seafarers hapit na magamit. Philippine Economic Zone Authority target nga makakuha og 1.2 bilyon pesos nga investment gikan sa Amerika ug Japan. P-Box giangkon nga sugod pa niadto nakalabay tuig nakamonitor na sa abnormalidad sa Mount Kanlaon. Kamara ug Senado nakatakdang magatubang aron plansahon ang mga dili pagkasinabtanay. Sa gawas sa nasod, kanhi, opisyalis sa China, gisintensyahan og kamatayon tungod sa kaso nga bribery. Balita sa kinabuhing Kristohanong pagpangluto sa Nicaragua, padayon nga nisaka. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balag kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinis sa Iligan, gidakop sa mga otoridad ang usa ka lalaki sa Purok 13, DMS Barangay Tipanoy, sakop ning Dakbayan Siligan nga suspek sa pagpangdagmal sa mga mag-inahan nga 82 anyos og 59 anyos niadtong Hunyo 2 ning tuiga sa buntag. Sa investigasyon sa kapulisan, nakasaksi ang idaran nga ginang nga gidapatan sa suspek ang usa ka bata og iyang gibadlong. Hinungdan nga siya ang gipahimungtan og gisumbag sa tiyan ug ulo. Miapartar ang anak sa ginang apan siya usab ang gisumbag sa naong og gibunalan og lingkuranan ang iyang tuhod. May pahimangno ang kapulisan batok sa pagpangdagmal og importansya sa sumbong aron madakpan og mapapanubag ang mga malapason og maluwas ang biktima. Usa ka sibilyan ang misumbong sa kapulisan sa insidente, hinungdan nga narespondihan gilayon sa ang naasoyng panghitabo. Aduna nay libreng drug testing atol sa serbisyong iliganon karaban sa Persons Who Use Drugs o PWUD nga gipailalom sa outpatient rehabilitation. Makuha dayon ang resulta sa drug test. Sumala pa ni Sheba Victoria Rabago, ang psychometrician sa Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center. Gikinahanglan nga i-drug test katulo sa usa ka semana ang mga outpatient rehab gawas sa karaban adtuan usab nila mismo sa panimalay ang mga nailang PWUD aron mamonitor kon wala na ba mibalik sa bisyo. Dugang pausab ni Rabago, adunay residential rehabilitation alang sa severe nga kahimtang base sa assessment sa doktor. Ang outpatient rehabilitation alang lamang sa mild o moderate nga PWUD. Kagapong adlaw gipahigayon ang serbisyong iliganong karaban sa Barangay Suarez. Bakante na ang 25 ka slots sa contact center services kon NC2 sa Asian Tech Hub. Parte kini sa TESDA sa scholarship program. Kwalipikado nga ma-apply ang walay NC2 gikan sa tuig 2020 og residente sa Iligan. Magdala lang og valid ID og profile form. Mamahimong isukip ang mga requirements sa City Agriculturist Office sa Purok 1 Merila Slaughterhouse Compound, Barangay Ubaldo Laya, gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 ang taknas hapon. Hangtod kini sa Hunyo 10 ning tuiga ang pagsumiter sa nasoyng mga requirements.
O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaanan ning istasyon. O di XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nakatakdang sukdan sa Maritime Industry Authority kon Marina ang online service niini alang sa mga Pinoy seafarer sa Hulyo 1 ning tuiga. Sumala pa kang Marina NCR Director Engineer Mark Anthony Pascua, kini mao ang kabahin sa kagustuhan sa ahensya nga ma-streamline ang mga maritime related process og applications alang sa mga minero kon marino o mga stakeholders sa nasong sektor. Dugang pa ni Pascua nga tanang mga proseso sa marina nga mamahimo ng online nga kondiin nagunang gamiton ini ang QR code o uban pang online technology. Gihimong sanglitanan ni Pascua ang QR code isip pinakadaling pamagi sa pag-check sa Philippine Coast Guard sa authenticity sa mga dokumento sa mga marino. Sa ingon niining nga paagi, mas sayon og mas malikayan. Sumala pa niya ang pagkahitak o paggamit sa mga peking dokumento. Sa kasamtangan, ipinalisar na dugang pa niya nga sa mga eksperto sa marina ang uban pang kinahanglan aron masiguro nga mapahapsay ang pagsugod sa naasoing proyekto. Gitarget karon sa Philippine Economic Zone Authority kon PIZA nga makuha ang 100 bilyones pesos nga investment deal gikan sa Amerika ug Japan. Kini mao ang adunay kalabutan sa electronics, renewable energy, agriculture, logistics ug port infrastructure development projects. Sumala pa kang PIZA Director General Torreso Panga nga ang naasoing projection ang pinasubay na usab sa pagpakita og interest sa daghang mga investors gikan sa duha ka nasangpit nga mga nasod kon diin adunay dakong potensyal ang Pilipinas sa mga naasoing sektor. Gihimong sanglitanan ni Panga ang Luzon Economic Corridor nga konektado sa Subic Bay, Clark, Manila o Batangas nga sigurado sumala pa niyang mapahimuslan sa dagkong investors. Sa ilalom sa Luzon Economic Corridor, posible dugang pa niyang mamuhunan ang mga investors sa mga high impact infrastructure projects o uban pang proyekto nga sigurado usab nga mapahimuslan sa nasod nga Pilipinhon. Giangkon sa Feebox nga niadto pang nakalabayng tuig pa nila na obserbahan ang mga abnormalidad sa Mount Canlaon ayha pa kini mibuto. Kamaturan nini naka-issue na sumala pa sila og 5 ka mga advisories mahitungod sa natagamtamang swarm o mga panghitabo nini. Bisan tuod tungod sa kakulangon sa active facilities, adunay mga kahigayunan nga dili gilayon mapagawas ang dita kabahin sa kada aktibidad sa bulkan. Bisan ang posibilidad kung bisan ang pasalidad sa Feebox sa lugar ang wala gihapon na human apan muandar usab kini alang sa gikinahanglang dita. Sumala pa kang Mariton Antonia Burnas, Chief of Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sa Feebox, mamahimong adunay uban pang ipakitang volcanic events ang naasing bulkan aya pa kini subling mubalik sa normal. Nakatakdang magatubang karong bulana sila si Speaker Martin Romualdez og Senate President Chis Escudero aron plansahon ang unsa man nga dili pagkasinabtanay sa duha ka chamber. Sa pagkaron gisugda na sa House of Representatives ug Senado ang ilang koordinasyon alang sa ilahang legislative priorities sa dili pa ang ikatulo katapusang regular nga sesyon sa 19th Congress. Gisulti ni Speaker Romualdez nga aduna na sila'y panahon aron magkasultihan sila si Escudero kundiin una niyang gisgutan ang common legislative agenda sa duha ka kamara. Dugang pa niya niini nga nagkasabot na sila si Senate President Escudero nga sa dili pa ang LIDAC meeting sa 3rd week niining bulana mapahigayon na ang ilaang panagtagbo. Aduna sila managlahi nga koordinasyon usab sa House Majority Leader
nga si Jose Manuel Dalipe ug ang iyang counterpart sa Senado nga mao si Senador Francis Tolentino. Gibutyag pa sa speaker nga nasayra na ni Escudero ug uban pang bag-ong leader sa Senado nga napasa na sa Kamara ang tanan nga priority measures ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug sa Legislative Executive Development Advisory Council kon LEDAC. Pagpatinaw pa sa speaker nga kadtong coordination partikular na sa mga bicameral conference committees sa kun unsa mang i-reconcile ang duha ka managlahing bersyon. Gipunto ni Speaker Romualdez nga siya og ang iyang mga kaubanan ang maghulat lang sa Senado sa pag-prioritize kon diin sa mga lokal nga balaod nga gipadala usab ngadto sa Senado aron maaksyonan. Sa dihang napangutana mahitungod sa mga gisugyot nga pag-amendar sa mga gipanghingusgan kon nga gipahugtan nga provision sa economic kon ekonomiya sa konstitusyon nga gihingusgan niya og sa iyang mga kaubanan sa Kamara. Gisulti sa Pangulo sa Kamara nga nakaung-ong paghapon kini sa Senado. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka kanhi opisyales sa nasod sa China ang gihukman og kamatayon isip sentensya sa iyang kaso nga bribery. Napamatud-an sa korte sa China nga ang naasoing opisyalis nidawat og suhol nga 1.1 bilyones sa yuan o lapas sa 9 bilyones pesos. Ang naasoing suhol nakaapekto sa kompanya nga gipanag-iya sa estado. Tungod niini, gipasidan-an sa gobyerno ang mga katawhan sa China kabahin sa nasoing mga kalihukan nga nakaapekto sa interes sa estado. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, padayon nga nataho ang mga pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sa nasod sa Nicaragua. Usa sa mga kasong giatubang sa 12 ka mga Kristohanon mao ang akusasyon nga sila adunay kalabutan sa nahitabong money laundering og organized crime sa nasod. Ang naasoy mga kaso bato kanila wala ni subay sa legal nga proseso. Mainumduman nga gipatin-aw paghapon ni Presidente Ortega ang Kristohanon sa nasod isip mga kaaway o kaabag sa kalambuan o babag sa kalambuan sa estado. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang epekto sa low pressure area maoy makaapekto sa eastern section ug northern central Luzon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatan kasagpang direksyon og ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnahon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon o DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal og sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato'y station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, iligan.